Samaran ang usa ka jeepney driver human gipusil samtang natulog pasado alas 4 kaganihang kadlawon sa barangay Lahog. Ang biktima nga usa ka Rick Karabatan kinsa taga Dumanhog, Cebu, nakaangkon og samad agi sa bala sa iyang tiyan ug milapos ngadto sa iyang tuong bukton. Siya natulog sa usa ka gamayng lamesa nga dihang giduol sa nagpusil kaniya. Iyang giila ang mipusil niya nga usa ka Arnold. Nakuha sa crime scene kining duha ka slug sa bala sa wala pa matinong klase sa armas. Dagan sa kadungan rin. Nga sa tawag sa skuha. Nga sa tabang ba. O ano yung kailan sa suspect si Arnold ko, driver ko sa PUG. Nagsabot mo sa kita gabi, kaya nasa Iberano 200, nga sa katunga ba. Ano to, gani ha. Gikan siya lagi, padawang muigda. Ipusil siya sa Arnold. Duha ka motorsiklo nagbangga sa iskina sa Cebu South Road ug Sunrise Village sa Bulacau, Pardo. Ang usa ka motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Ralph Nino Lagahit nga nagpaingon sa dakbayan sa car ang mi-overtake sa usa ka sakyanan. Apan sa iyang pag-overtake, mibangga kini sa laing motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Michael Vincent Tessa Luna. Gisikop sa mga intelligence officers sa Bureau of Immigration and Deportation ang usa ka Hapon nga nasayang nag-atubang og kasong bank fraud dito sa Japan. Si Oyama Takahiro, 42 anyos, gidakop sa gipuy-an niyang apartment sa Cambohan Lower Kasili, lungsod sa Consolacion, Cebu. Si Takahiro lumad nga taga Fukuoka City, Japan. Matod sa BID, niadto pang Agosto 3 sa tuig 2010 ni expire ang pagtugot sa iyang pag-estar dinhi sa Sugbo. Usa ka intelligence officer sa BID mitugan nga gi-cancel sa Japan ang passport sa Hapon niadto pang April 2, 2012 tungod sa kasong bank fraud. Ang silingan sa Hapon nga si Danilo Sanjorjo nagkanayon nga 7 na ka buwan kining nagpuyo sa apartment. Di na mo gawas og pag-iing, buntag to bagay tabon, mga last G's. Remember, he's a good neighbor. Okay. In fact, he needs help. Mari na sa napo dili. Nga, with respect to electrical problems sa balay, mga plumbing. But he's a good neighbor. Usa ka resto bar nga duol sa usa ka simbahan ang gipasiradaan sa City Hall. Nasuta nga expired na ang temporary business permit ini ug duna pagyoy mga nag-ung-ung nga mga bayronon sa buhis. Andrea Patenia, Sugin Lini. Pwede ba ito siyang balik? Lain na sab nga resto bar sa syudad sa Sugbo ang gisiradaan sa Cebu City Hall kaganihang buntag tungod sa kalapasan sa anti-noise ordinance ug tax ordinance sa syudad. Kini mao ang Tree Lounge Resto Bar nga narehistro sa City Treasurer's Office ubos sa pangan nga Le Voyage Incorporated nga gipresentar sa usa ka Sabin NK. Ang maong resto bar nahimutang dinhi sa Juan Luna Avenue, Barangay Mabolo. Matud pa usa ka council resolution ang gisumiti sa mga opisyales sa maong barangay nga nagrekomendar sa pagpasira sa bar tungod sa kasaba ni ini. Nasayran nga way permit ang maong bar sa pagpasundayag ug live band. Naadyo ni siya reklamo kay na inspection man namo natay letter ani nga kuan katong sa nga ipa-inspection ni siya. Atol sa gihimong inspection sa City Treasurer's Office, nasayran sab nga na-expire na di ay niadtong Marso ang temporary business permit sa resto bar. Naa sila'y nabayran for 2013, sir. But ang ilahang kuwang is katong third quarter nga due, katong ni June na to sa July 20. So what? Sila ka permanent business permit? Wala pa. Ang natong na issue is the temporary. Gibisita sa News 5 ang buhatan sa CTO ug among nasayran nga kapin 8,000 pesos ang utang niini nga buhis sa syudad. Bisan sa pagsubmit nila sa letter reply sa notice of violations nga gipadaka nila sa City Hall niadtong Abril 30, gipirmahan gyapon ni Cebu City Mayor Michael Rama ang closure order niadtong Hulyo 11. Ang resto bar maka-operate pagbalik kung mo-comply sa tanang requirements sa City Hall ug kung di na mo pasundayag og live band tungod kay nahimutang sa open space ang ilang lugar. Klaroon pasab sa City Treasurer's Office sa Liquor Licensing Commission kung nakalapas ba sa liquor ordinance ang bar. Sumpay ra niini ang North American Language Academy nga usa ka language school.
Record sa opisina sa Treasurer, mipakita nga ubos gihapon sa pangan sa usa ka sabin NK ang maong establisamento. Di makonsider nga usa ka formal learning institution ang language school, questionable gihapon ang pagpamaligya sa bar ug bino sanglit duol ra kini sa Carmelite Monastery. Usa ka detalye nga ingon og sa wa mabantayi sa CTO. Ubos sa Cebu City Ordinance 1413 kun ang liquor ordinance di lang ang mga tunghaan ang di mahimong taparan ug usa ka establisamento nga namaligya og ilimnong makahubog tungod kay lakip sa giprotektahan sa maong ordinansa ang mga ospital, mga pampublikong plaza ug bisan mga simbahan. Andrea Patenya, News 5. Nag-anam na kalapad ang investigasyon sa pagkawa sa 272 ka mga sinakong bugas nga nasakmit sa Bureau of Customs. Milusad na silang tagsag-tagsa ka investigasyon ang Commission on Audit, National Bureau of Investigation ug Visayas Ombudsman ug ilang tapukon ang tanang mga datos nga ilang mahipos. Dennis Tanok, Sugin Liming. Gawa sa gihimong investigasyon sa Bureau of Customs Cebu ug Cebu Port Authority, kabahin sa nawagta nga mga sinakong bugas, lakip nga mitabang sa pag-ihap niini ang buhatan sa Commission on Audit. Gani hasta ang National Bureau of Investigation Region 7 ug ang buhatan sa Visayas Ombudsman miapil sab sa pagsusi. Mato the Deputy Ombudsman for the Visayas Pelayo Apostol, tapukon sa COA, NBI ug Visayas Ombudsman ang tanan nilang makuha nga mga datos sa ilang managlahing investigasyon nga gihimo. Kasi naman sa mandate ng Office of the Ombudsman niya, mismo sa kanyang batas at saka sa Constitution na mayroon kaming power or authority na mag-request for assistance. Pero kung may individual and separate report sila, kami ang mag-consolidate na lang. So, isama-sama na namin dito yan. Sa isang kaso, isang investigation sa Office of the Ombudsman. Kung mahingpit na ang ilang tagsa-tagsa ka mga investigasyon ug dunay matumbok nga sad-an, mato ni Apostol, mamahimong motistigo ang NBI, COA ug lain pang mga investigador sa maong kaso aron paglig-on niini. Tinitingnan na rin natin kung sino ang pwedeng magtestigo. So gaya nga, halimbawa may mga investigator tayo sa NBI, isa na ang NBI, sigurado na ako dyan na maging testigo sa kaso na yan. O yung mga auditors na nag-conduct mismo ng inventory, sila rin yan. Sutaon pa sa Visayas Ombudsman ang gibugaton sa maong kaso apan gipasabot ni Apostol nga posibleng qualified theft, malversation of public property ug negligence ang ilang mapasaka. Kasi sa mga 20 to 25,000 lang reclusion temporal na. Mga 20 years imprisonment na. Eh lalo pa yang abutin ka na ng mga 500,000 to 1 million. Di ba? Kung per 1,000, isang taong pagkakulong. Dennis Tanok, News 5. Namatikdan ang pagsaka sa gidaghanon sa krimen sa Mandawi City o giangkon sa kapulisan ang ilang kapakya sa pagsikop sa mga dagkong personalidad nga nalabigit sa pagpamaligya og iligal nga mga drugas. Alang sa peace and order situation sa Mandawi, King Perez, Sugin Liming. Kagani ang buntag gipresentar ang mga bag-ong gipili nga pangu sa mga departamento o police station sa kapulisan sa Mandawi. Usa niini si Deputy City Director for Administrator Police Superintendent Henry Binyas. Si Binyas mibutyag nga may taas ang krimen sa Mandawi. Usa ka libog 29 ka mga kaso ang natala sa kapulisan sukad sa Enero karong tuiga. Naglabaw sa ilang natala nga mga kaso ang pagpangawat. Miangkon sab si Binyas nga napakya sila sa pagdakop sa mga dagko nga supplier sa ilegal nga drugas. Mga gagmay lang nga pusher sa masikop nila kon itandi sa mga nahimong operasyon sa uban nga mga kapulisan sa Sugbo. Adunay 6 ka mga barangay sa Mandawi ang gibantayan sa kapulisan tungod sa pagkatap sa namaligya og drogas. Sa nagligad nga mga sinima na daghan taog nga dinakpan nga mga tawag diri nga mga drug personalities, like for example si Alan Quizon nakadako sa bypass, pero unfortunately wa ta kadako kung kanang ginagko, but we are still conducting surveillance nga aron nga makaduha ta og ginagko. Dili na sab igo ang 6 ka police station sa nagkadagko nga populasyon sa maong dakbayan. Mato di Binyas ang Mandawi adunay usa ka pulis matag 900 ka tawo.
Ang bagong hepe sa Women's and Children's Protection Center nga si Senior Inspector Mercy Villaro misaan nga pangusgan ang pagpahibaw sa kabatan-unan sa nagkalain-laing porma sa pagpahimos ug abuso sama sa human trafficking, rape ug child abuse. Kini pinaagi sa pagbisita sa mga public ug private schools. Gani gihulagway ni Villaro ang unang pagbisita niini sa Mandaue City Central. Ito ko nakaibaw nga inana na di ang mga bata karon uban di na sila nag-level up na sila from rugby to volcasil and kuno dili na kuno cartoon kay kundi magamit na kuno tart. But ni Villaro nga pinaagi silang pagbisita, daghan sab sila nga mahibaw-an nga impormasyon bahin sa kahimtang sa mga bata o kababainhan sa ilang dakbayan. Tambag ni Villaro sa mga ginikanan, awag na ko sa mga taga-Mandaue nga ang mga parents or mga guardian keep on monitoring lang gyud sila sa ilang mga bata sa panimalay. And mausad na siya nga ang bata sa tubuan sa ilang mo speak out, mo sulti. King Perez, News 5.